Guys, ini siya istorya sumpay rin sa atong ingon na troubleshooting o gini kay primerong kanang hinungdan nga kami may gipada ako may gipada dito sa primero nga na-assign ko diri sa crusher dito may gisayan sa atong tawagin na bridge scraper layo mi sa kanang scraper ay tabo nawahi ko og tambong dito na sila nagiging lukdukay doon na may pag-abot ako trabaho na sila ko abot ako tanaw ko anak kung ko sila ito nagdukdok ako din hingnan na sa sayo pa na inilingi ito katong magtrabaho hanggang siya na ko anak singkahan mo ng da nganong sayo pa kuno na tanawa ko unsay ko ana nganong sayo pa ako i-explain na dayon kinahanglan mo explain ta nganong sayo ako din siya gihingnan nga tanawa gitaura na ninyo pin ya ang lingkid sa naron asan ni pagiha nga nanam na pin di nagmaayo tanaw na sayo magyud nilang ibuhat nila lang ibaklas itangtang nila balik ya dayon nila gitawod ang linkage una pa nila gitawuran og pin ya dayon gilakan katong circlip lap ano to ya katong ang lagrambil lagi nasi gisultis ko ha asa andre nako ba nasi gisultis din ako buhanga ni mo din mao pagali pagtambong nimo nanuplam na ka murag no niya to sinta no nang tandog ang karbo nila trabaho dito nga anong nasayop pero ilang itanaw sayop gito tinuod wala lang nila nakadulan lang nagtrabaho mo to guys na yan na siya buton na gid mo de yan na si Ramel na kumidya ba yung nagunan lang yung buton nganong nakasabot mo ana siya nganong nakasabot sa gada trabaho rin nga mao pa magpagtambong nimo atong trabaho mao pag-attend nimo anang trabaho ako siya gingnan Mel Mel siya ang gana na ang kadina sa bridge scraper parehar na kadina sa motorcycle ana kana ilang kay dagmay kayo ang kadina sa motorcycle dagmay kaya ang iyang pisa pero ang iyang principle maor gyapon na siya roller na siya pin inner na outer inner linkage outer linkage muna na parehar na siya ana kala ilagay bugat kaning linkage sa bridge scraper pag imong alsahon kung magdanga-danga lang kag alsa maipit din mo kamot kay bugat kayo puro nakalahi pero ang principle parehara o nga pagtanaw lang nako daan nakasabot ko masayop mo to nga ana diyan buton na gini mo mo to nga ang naitabo nanawag man nasumpay ba nga nanawag ang superintendent sa reheater niyay troubleshoot nga 5 na nga shutdown na itabo nawa gini niya so ikalima ron nga shutdown long term shutdown man iron kinahanglan nga masulbad yun nga mo na lagi to nga nana si kuan kanlan man kasi ako lang naging guys kailan sa ningon nga bad kuan Ali Saison ang pangalan to niya superintendent sa babaw sa crusher ba yan na si Ali Saison nga tanawa ko nung kinsay ganahan mong tao diya nga dandun dito sa
fourth floor sa preheater kay ito ay troubleshoot. Katong sa una pag yun nga troubleshoot, ikalima na ron nga shutdown nga nahitabo. Kinahanglan ko nung masulban dito. Mo to nga nana siya nga nahitabo. Duli siya na ako, iya kong giumungan nga dire kanang kuyog tani troubleshoot ni ipakita ka ng but-but ni mo dito nga lang ko no but-buton lagi joke lang gud manupla lagi ko no ko trabaho nga bago pagaling ko naka-intindi mao na dayon supla dayon ko no mao na nga lang ko ni but-buton ingnan mo niya nga ipakita ka ng but-but ni mo dito sa aning troubleshoot. Mo to na naitampo nga. Itabang ko analyze, siyempre. Ipatabang ko siya pa-analyze. Mo to nga. Wala ito ang sumpay katong nasulbad. Nasulbad na mo. Pinaagi na ko. Akong suggest. Pero naagi kong resulto lagi guys. Kanang murabag pait sa palandumon mga abi kay ingonini ra tagwarog oi underestimate ka ba wa kay kabuga luwas lagi bawo guys nga unsay na ako sa naas kong unsa kataas ang akong IQ parte lagi na katong makita niyo sa ubang video na ko nga naghimo kong kuan dili to nga pipitsugin lang kinahanglan kag computation nila to kay danga-danga lang ka maghimo ka ato dito na mo mahimo mag-challenge ko kung na makasunod na to tagaan akong time limit tagaan akong materials tagaan ako tanan bayaran pa na ako niya himuon kung mahimo niya within sa oras nga akong time limit na yatag kung mahimo niya akong bayaran ako ipadaan niya ang items ako nga tagaan ako sig material tagaan ako sig gamit kung naay makahimo binutbot na yun guys pero tinuod niyo na guys kung naay mo challenge kasahan nila ako bayaran ako bisag bayaran man ako sig umil kuan basta mahuman na niya finish sila mao kadak mao tanan mao gyud tanan kopya gyud kanang Xerox copy gyud sa akong kuan kanang items papilion ako siya kung sa iyang gustong himuon. Pero challenge lagi. Bayaran ako siya kung mahuman niya within the time nga akong ihatag niya. Pero di niya mahuman, in reverse, siya magbayan ako. Sunggal ba? Inanan niya guys. So gani, parang inanggaw naman ganyan, but-but naman ganyan istorya pero tinuog guys. Ako lang nag-share ninyo ba? Ay, share lang ako ninyo ba atong diskarte sa trabaho na anugon kayo